Bunbun. Video image yo. Buang nga upload ra nimo. Okay na dra. Sorry ba? So ngayon nandito kami sa ano? Mo ni mga butalo. Sa man type? First. So ngayon naglalaban na yung dalawang team, taga Iloilo City at saka taga Pasay. Magkabarangay lang sila, no. Tali, kay nagbuhat si Maing. Maing, tali. Shout out kay Coach Mobs. Taga Cebu City na. Yeah, Coach Mabs. Bro. Legendary. Ang second 700, ang third 1,000. Shout out sa may gagaw na gwapo, taga Pansubilya. What out dulu tanan. 5-0 ang daw ganay, 5-0. Ngayon, nandito kami sa Kani 2-0. Atos Pampanga kilaban, Pampanga. Oh, so good day. Putar ra kay para makuha tanan. Pwede magdiha ra ka magbraka sir magsaba-saba ra kaniya. So, kuha mo ka. Tumatakbo na. Hintay kay referee magoron. Sige. 20 ang referee ha. Siguro mas. Okay. Dos na. Agad wala mo tawa na. 2-3. Tulo na siguro. Kisuay. Kisuay ba? Ang nagkuto kay ila pag tawag ko sila. Coach sama Trabante niya na. Okay na kami. Tugtala ni. Bakslokon mo siya. Sige. Saan ni wala? Awas na ako sa. Dire na siya, dire siya. Dire. Dere na folks. Dire kay magsuko na. Pila kaya suminta no. Okay. Good. Hubog man, hubog. Oh, out. Bola sa nakapansaw. Bukan natin, sige example. Go. Hubog na. Nakuha kay 7.5. Dumidribble. Kinalaban na si Joel Silio. Binarayan si 7.5. Dumidribble sumalasaksak. Pang putang ina. Nakuha ni Guston. 2-0. Nawa manggot. Oh, nasa ba yung Bukos na plane na drama. Pahawa mo dia. dali na kayo mag-ano. Pila simple na kayo. Asa is tapos. Kita kasi direct. Dora ka tug legend sa kopian. Legend ba na magbuka na eh. Manghuwag. Darag legend dire. Mga ka dyan na pioneer sa vlogging dire sa kopian. Iya mo na. Kaya kusgan dire siyang nag-vlog. Kasi pioneer. Go Gio. Dumidribble. Ay kuan. Pinasa kay Miko. Dumidribble. Pinasa kay Lance. Subscribe to. Nakita ng kapasahan. Wala mo vlog. Go Lance. Sabi mo dagko mo sa YouTube no. O manig sa YouTuber nga vlogger sana all. O mara to. Shout out sa kong Hilugtugan vlog. Shout out ko naman. Mga kuya, si Ma'am. Kuya, Arnold.